Oh, lagi ni. Ubo ni siya kita ang gingon nga kanang naghayro ka na ang mubantay o kumay. Mo siya? Kuto-kuto. Lilia. Ito. Mamo kang may tao ha. May toyo niya daw. Ay kanang, ma'am, mao ni siya kanang naghayro ka na ang mubantay o kumayan. Oh, kami tagiyan ng mayan. Ay kamoy tagiya. Ay sila di ay. Ah, kini mo musod ni. Isod mo? Mubantay man kanang kuan. Oh, bantay may 400 ang adlaw. Libre tanan. Punan din daw. Oh. O sige libre tanan. Kana kiss ko. Wala po man guys. Oh, libre man ka na ang Wala tanan. bantay na humay ba ng langga may bantayan dili kay. Ang libre kaon, libre snack. Oh, libre. Libre. Sige. Ako anak mo magtanaw ninyo ha anak kumayan. Hindi sige. libre hawak. Oh. Libre tubig. Anak ni mo ni. Oh, ako anak na. Ako anak mo magtanaw ninyo kada adlaw. Bay, imo na anak bay kay ko ari man. Aw, bungon sokok. Abo ma, mga manyaki sa to ma. Adili, mo trabaho na mi. Amo ani man bantay na gyud may mubugol may mga langgam. Oh, bugar mo langgam. Ako na. 400 ang adlaw libre tanan. Oh, sige. Oh, sige tanan. Ayos ha. Oh, yes ma'am, yes ma'am. Baka patambay-tambay kayo sa gilid. Ano yung masigurado kayong masibag? Puro magnay ana. Oo, mukhang tililing. Tanaw, sirabaran tanag naman na sila nakita ang langgam. Oo. Bago natin bayaran. Oo. Ah, sige ma. Sus. Bay, Bay. Sus, daghan na bugaw diha. paitan ni mga langgama oy, nahibaw na sila nga mao gitrabaho na to nga. Yan ang dili to sila mukaon sumay. Magsige hinon sila patog-patog dire. Oh, uyog ka to pikas bay. Uyog ka. Hoy! Naka. Aw, pakabot sa kilo na kaon bay eh. Ha? O panabot sa kilo na kaon. Masuluan ba katas tong amo ani ron nga pasil niya ilang ihap ning uhay sa humay bay. Nya ug ihap nila ikaw niyang hapon ug makuangan. Nya di ta suduan na ko nila. Ay, ko tagibaw pud pila pud kabuk. Kauhay pud ang ilagi timanan. Sus, paita ba yan eh? Tutul pud. Oh! Lupa lagi. Ang upa ba yan bay? Payag ba kayo? Ato to tag-iya bay. Ato sultian nga. Wa ginagkaon nga uhay sa humay nga atong gibantayan. Kaya langgam mahadlok sa imong naong. Ano ba? Ayo ori sila. Rito ko na kumadakpan lang gaman. Uy! Grabe ninduta sa mga humay. Bay? Huwag sa siguro tayo kay puting inita na yung trabaho gid ba? Mura magpaparit akong buko-buko. Ang ingon mo gud imam gud nga 400 ang adlaw mo ni mao di tingali ni kaputi pagkainita kay suna mo gag 400 kabuk adlaw. Taghana buong adlaw ah. Imam, ato to sa smam nga. Reklamo tayo na nga. Balik duha lang kabuk adlaw ang atong sildo kay ron nga. Mao Kanang gid, dili init. Init kay mura napalit akong buko-buko. Ang sama sa taon ni si Mamoy. Mao di gid pagtamo nga bigla buntag nga na siya nga tag 400 kuno tong adlaw. Mao di puting initan nito trabaho. Ay mao di no. Ah, Ato to na. Reklamo ta nila. Amo tayo hayo tag duha lang adlaw. Duha lang kadlaw. Grabe sila ng 400 eh. Oh, tingnan mo ma. Kung ano namalik man din nanagan man ni balik pa dong dire. Ngano ka ni? Sabi ko na mukhang tapulan yun ma. Tama. Boy, sweldo. Wasildo. Wala man may nagbarag-barog na sila wala digandagan. Sa pera. Walang kwenta. Wala sweldo. Ano Ano uli mo? So, sus. Grabe Ang init. umay ulit kay kinuhaan sa langgam. Doon sa niyo magbantay. Su! Ay, mas lando ngayon sa mga yung sinuan minimum 400 ang adlaw. Unya. Mo din ang 400 ang adlaw. Pati pagkainita. Subihin na mi og dos, ma'am. Bahala og dos basta landong. Ah, may sweldo ay. Gari adlaw. May sweldo kay na.